Gipaila-ila na ang 30 ka mga official candidate alang sa mutya ng Davao 2024. Gibida sab sa mga kandidata ang ilang mga advokasya. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Opisyal na nga gipaila-ila sa publiko ang 30 ka mga kandidata sa mutya ng Davao 2024. Gipaabot nga mas ingrande ug mas bongga kini karong tuiga tungod mas inklusibo na kini. Human nga giwala ang height requirement ug mamahimo na sab nga maka-join ang mga mami. Kay last year, nag-identify pa ta og at least minimum height na 5'4", but this time gitanggal na gyud nato ang height requirement. But the same as the guidelines last year na this is an inclusive na pageant, open siya sa single moms, dili siya limited into mga single, and they will be competing all throughout angtod sa coronation night. Sama na lang sa 27 anyos nga mami, architect ug professor nga si Darlene. So for me, as a mother also and working in the academy and the industry, I really balance my time really well because it is really important that you know your priorities. Buot sab sa 22 anyos nga si Hana nga mahimong inspirasyon sa mga plus-size women. It's very, very important that people get to see a woman that looks like me, a plus-size woman, because beauty pageant is the best platform to promote body positivity. Nasukod sab ang Hana sa mga kandidata sa pagtubag sa mga pangutana. May kalabutan sa mga societal issues sa Davao. Usan ini mao ang pagtukod sa Davao-Samal Bridge ug ang epekto sa kinaiyahan. I firmly believe that there should always be this sense of protection of our marine environment. It is our duty as a future mutya ng Davao. Gihatagan sab og pagtagad sa mga kandidata ang importansya sa disaster preparedness human sa nahitabong mga pagbaha ug landslide sa rehiyon. We already have physical emergency response. I want to stand by my advocacy that we should further develop the mental emergency responses, in not just in our city but in our nation. Suporta sa mga atleta usab ang gihatagan og pagtagad sa ubang kandidata. I think that there should be more support to the athletes, especially based from my experience. We didn't get enough support from the government given that there are only a limited budget. Ang mutya ng Davao 2024, usa lang sa mga aktibidad sa pagsaulog sa araw ng Davao 2024 sunod bulan. Ipahigayon ang Coronation Night sa March 15. We will be giving another good and another great production for Mutya ng Davao. I know not only in Davao City, we Filipinos love pageantries. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.